Pipila ka mga lumad nga namasko sa Davao City, nagrambol. Tungod ni ini, kapin 400 ka mga lumad nga ana nagtinir sa dakbayan ang gipapauli na sa ilang mga lugar. Dugang detalye sa akong report. Nagrambol kining grupo sa mga lumad Sabado sa gabi, ilawom sa Agdao flyover sa Davao City. Gibutiag ni Police Captain Rizalito Clapis III, Deputy Station Commander sa Santa Ana Police Station sa Superadyo, Davao, nga nagkagubot ang maong mga lumad nga gikan pa sa Talaingod, Davao del Norte. Tungod wala kini nagkasinabot pagbahin sa kwartang natigom sa ilang pagpanaygon. Ang uban, duna pa'y bit-bit nga panghapak. Makita usab ang uban nga nagninabayay pa. Taod-taod, madungog na ang sirena sa kapulisan ug didto na naundang og kadali ang kagubot. Apan taod-taod, nagsugod na usab ang sinumbagay. Gani bisan nangabot na ang mga pulis, may balik gihapon pag sinumbagay ang maong mga lumad. Nag-standby sila diri sa atong area, may Agdao flyover. Tapos siguro naginom-inom sila, mga kauban na gud sila. O nag-riot sila kay nag-aaway sa kwarta siguro. Sumala sa kapulisan, unom ang ilang nadakpan nga maoy nagpasiugda sa maong kagubot. Busa, pagkabuntag, giistorya mismo sa hepe sa Santa Ana Police ang mga lumad nga namuyo ilawom sa Agdao flyover. Hindi mo mag-away diri sa atong syudad, ha? Peaceful man atong syudad. Ayun ninyo, mabarya atong isang adlaw nga inyong kagrupo mag-away-away. Ha? Nga bantayan na atong mga anak. Human ni ini, usa-usa nga gipasakay sa dakong truck sa LGU Davao ang anaa sa kapin kung kulang 400 ka mga lumad aron ihatod papauli sa ilang lugar sa Talaingod, Davao del Norte. Gawasan nahitabong riot, dakong risgo matod pa sa mga lumad ilabi na sa mga gagmayng bata ang mamuyo duol sa kalsada. Ginabawal sab sa dakbayan ang magpalimos ug muhatag og limos. Bawal muhatag kay dakpon ang muhatag, di ba? Anyway, naluoy man ta pero sometimes ang atong kaluoy po dili po pwede mo tolerate sa ilaha. Magsige na lang sila ginana, magdala na lang sila triple may magkadaghan sila. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.